Maayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5 Bisaya. Gibanatan ni Vice President Sara Duterte ang administrasyon tungod sa iyang giingong pagpangdaot batok kaniya nga kuno adunay kalabutan sa iyang posibleng pagdagan sa pagka-presidente sa 2028. Sumala ni VP Sara pugos nga ginakonekta ang iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte ug kaalyado niini nga si Senator Bongo sa flood control scandal isip preparasyon sa 2028 elections. Matud niya, bahin kini sa pamulitikang pagdaot tungod kay posible siyang mudagan sa pagka-presidente. Giingon pa ni VP Sara nga transparent ang pagpanglimpyo o pagpatuman sa mga proyekto sa Davao City sa panahon nga siya ang iyang amahan pa ang mayor. Kipasangal usab ni VP Sara kang President Bongbong Marcos ang pagkagrabe sa korupsyon sa gobyerno. Daghan kuno mga tao ang nagsalig nga sulbaron ni President Marcos ang problema apan nasukit kini sa kasukwahi. Dili usab siya kumbinsido sa investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure. Para kaniya, dili kinahanglan ang komisyon aron makahimo og kaso kay pwede man kunong ipasaka diretso sa ombudsman ang reklamo. Tubag sa ICI Executive Director nga si Attorney Brian Hosaka, ang ilang naratibo mao ang ebidensya. Samtang nanawag ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga aksyonan na ni President Marcos ang problema sa katiwalian sa gobyerno. Matod sa grupo, dakong kontribusyon sa buhis ang ginahatag sa mga negosyante apan wala kuno magamit sa husto ang pondo. Gusto usab sa PCCI nga hatagan og prosecutorial powers ang ICI aron makasaka og kaso batok sa mga mapamatud-ang nalambigit sa anomalya. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.